Usa tingali sa rason nganong ang mga Hudiyo kuno hangtod karon wa gyud mudawat ni Kristo isip Mesiyas tungod kay nagsige siyag pasalig dinhi nga ang mukaon sa iyang unod ug moinom sa iyang dugo dili na gyud mamatay, nga siya namatay didto sa krus. Mao tingali ng problemaha nga daan namang naglalis ang mga Hudiyo, ang mga leaders, nga unsaon man pagpakaon ani niya iyang unod nato og sa iyang dugo. Nya plus pa gyud namatay siya, nya sige siya sulti nga di na gyud mo mamatay basta mukaon mo nako. Lisod kay nas tanan tuhuan. Pero kitang mga Katoliko nga nagsunod sa pagtulunan sa pagkabanhaw ni Kristo human namatay, dili na lisod nato sabton kining maong pagtulunan. Gilingyay mong tupad ina nakasabot na gyud ka. Sige. Pero sa akong tan-aw, minus gyapon tag pagsabot. Ngano man? Kusog kay ta mukaon og mga pagkaon nga kani bang mga hinimo sa tao, sama anang mga sudan, rice, kaning mais, utan, isda. Kusog kay ta mukaon ana. Labing minus, labi na ta mga Pilipino, katulog kita mukaon sa usa ka adlaw. Nya maguol kita wa na tay pagkaon. Bantay mo ana? Guol gyud, guol kita. Pero pila man kabuk nato ang maguol nga dili makasimba kada adlaw? Taas ang kamot. Tinuod mo, maguol mo. Ah, maayo di. Oy, perting jutaya. Kamusad og naasad mo yung mga bisita, labi na ang inyong bisita importante kayo, moingon ni ka, ugma na lang ko simba. Ana. Ana no. Ani ano ipipila dinhi nga musimba gyud. Pero dali kay nato i-compromise eh, labi na ng mga madumingguhay ra mosimba. So mosugot ra gyud og dili makakaon og Ginoo sa usa ka semana kausa. Pero kaon, ang pagkaon di mosugot og di kakaon sa usa ka adlaw eh, kausa, labing minus. Ingnon gyud nato puasa og abstinensya, di man gyud motuman. Tungod kay nagtuo ta nga kining atong gikaon dinhi dili makabuhi. Ang makabuhi kadto yung pagkaon nga linuto. Mao nay atong kuan paghuna-huna. Mao na duna gihapon tay kakuwangan. Labaw na gyud sa dihang gitudlo na ni Kristo. Ingon siya diri, ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpuyo dinhi kanako ug ako magpuyo diha kaniya. Sige, kitang gasigig kaon sa dugo ni Kristo ug sa iyang kani ba kaning Eukaristiya, kitang gasigig simba, nagpuyo gyud mo diha sa Ginoo. Ha? Di na mo maningil anang utang. Di na mo masuko sa mga taong nakasala ninyo, bisag tamparuson inyong naong, di na mo masuko. Kay mao man ay kinabuhi ni Kristo. Ana, di na mo manglibak, dili na mamakak, dili na mahadlok mamatay. Oh, kana mao na siya ang tinuod nga nikaon sa unod og sa dugo ni Kristo. Magpuyo na ta diha sa Ginoo, siya sad magpuyo nato. Mao nay nahitabo sa mga tinun-an. Gipamatay sila, okay lang. Gipangluto sila, wa na sila'y balay, dagan silag maayo, okay lang. Kay ang ilang gihuna-huna, nagpuyo mang Ginoo diri nako. Ang importante nga nagpuyo ang Ginoo nako, ako nagpuyo ko diha niya. Di na importante og asa ko puyo. Di na importante naa pa ba ko'y yuta, naa pa ba ko'y balay. Pero kita, sos, mga igihan kay giyuta. Bisag usa ka dangaw, di gyud kahatag. Eh, sige, lingay mong tupad ina, manghatag ka sa imong yuta. Oh, awa. Sigig simba, sigig debosyon, sigig pistas mga santos, labi na gyud ni San Vicente Ferrer, nya mga igihan kay giyuta, daw kay giyuta. San Vicente Ferrer, daw diay nagyuta diay. Mao diay gitudlo ni San Vicente Ferrer nga pag dinaho mo anang yuta, pangigi mo anang mga yuta, mao diay gitudlo. Hoy, mga debotong San Vicente Ferrer ay mo pakauwaw. Mga baga tagnaong, sige tag luhod-luhod dinhi, sige tag hapyod-hapyod ni San Vicente, sige gitag pamugos nga magpista gyud, unya mga daw kay giyuta, makig-away pa gyud. Mao kanay nikaos Ginoo, mao kanay nagpuyo diha sa Ginoo. Da, hilom lagi mo. Mao na si Ananias nga nagpuyo sa Ginoo og nagsunod gyud sa Ginoo, nahadlok siya ni Saulo. Pero si Saulo gi sugda na og hatag sa Ginoo og timailhan sa iyang pagpili niya. Motong naigo siya sa kahayag, nabuta siya, nagbasol na si Saulo sa iyang pagkaisog kaayo nga paglutos sa mga nagsunod sa Ginoo. Ang leader-leader sa nagsunod sa Ginoo didto sa Damasco mao ni si Ananias. Nya si Saulo padung sa Damasco. Nya mao to natumba siya sa daan. Nya pag-abot niya sa Damasco, di na siya kakita. Ang Ginoo niingon ni Ananias, adtoa si Saulo, pandungi siya sa imong kamot aron maayo siya. Niingon gyud si Ananias, "Lord, kadungog biya ko anang Saulo, siya biya na ang pintas kaayong naglutos namo. Ug nia na siya dinhi haron tiwason gyud mi niyag bilanggo og patay. Imo na noong kong paadtuon." Kay kamo be, imong kontra kapatyonon kay nimo, nya ingnon kas Ginoo, adto ah. Sa ano adto ka? Ha? Imong bana tuas iyang kabit, nya ingnon kas Ginoo, adto ah, alagari didto kay nagmasakiton ang kabit ra ba kana ganing sigig duty magabii, nya way mo bantay didto, paralyzed ra ba imong bana, adto ah, atiman na kay may nang mag-duty ang iyang kabit, naa sa kang nag-atiman sa imong bana. Unsa man mo adto ka dili? Oy. Oy, mupatigbabaw ang atong kalagot, ngigagod. Pag-ingon nga si Saulo di nakakita, mirisi, mirisi, mirisi. Moana kita. May untag mamatay na lang na, Lord, ay na lang nag-ayuha kay makakita na, dakpon kog diretso ana. Pero si Ananias kay nagpuyo naman sa Ginoo ug ang kasing-kasing ug ang kinabuhi ni Kristo nagpuyo naman sa biya niya, resulta sa iyang pagsigig kaon sa Ginoo, sa ilang paghimo ni ining Eukaristiya, ni adto siya ni Saulo og iyang gipandungan sa kamot og niingon siya, "Igsuong Saulo." Dili na kaaway nga Saulo, igsuon nga Saulo. Ayuhon ka ni Kristo. Aw, giayo dayon. Pagkakita na ni Saulo, wa na, gakuyog na sila. Nahimo na si Saulo nga magsasangyaw nga si Kristo mao ang tinuod nga Mesiyas. Mao nay resulta nato kung magsige tag kaon sa Ginoo og tinuod kitang nikaon, magsangyaw na ta sa kaluwasan, dili sa pagpinatyanay. Si Saulo nga may kaingpatyon, nahimong igsuon ni Ananias nga iya untang patyonon. Wa na sila mudayon og pinatyanay, nagkahiusa na. Mo na kining pagkaon day nato sa Ginoo dinhi sa Eukaristiya, dili ni kaon-kaon lang nga muratag ni kaon anang atong pamahaw paniudtog panihapon nga mura lagwa. Kini diayng pagkaon nato, ubanan gyud pagtuo aron mahimo sad tang tigpakaon ngadtos uban. Ato silang pakanon sa atong kinabuhi nga nagsubay na diha ni Kristo. Sige, lingay mong tupad. Ina okay ra nimo adto ko kaon sa inyo ron. Nana. Ingna ko no. Nga, wa gyud mo lingi. Ingna adto ko kaon sa inyo. Ing, mingon sa na imong gilingi, wa ra ba mi kalungag? Ay, okay ra oy. Ana. Ang akong kanon dito mao man ang atong paghigalaay, mao man ang atong pagtinabangay. Ana. Mao bitaw nga kining kuan, kining gasigig palit na tong mga slots, mao ni sila ang duna na gyoy tinatawag nato pagpuyo sa kinabuhi ni Kristo. Kay nipakaon man sila nato, mipaambit naman sa ilang grasya. Labi na gining gasigig balik-balik og palit og slot. Kana bang di gyud matagbaw ba? Kada semana, kada buwan, magsigig palit. Congratulations. Congratulations. Na iniingon ako, "Pader, manghambog gyud ko nimo, Pader. Bahala nag-imo ning iwali or dili. Basta sukad ko gasigig palit og slot, din agyo ko magsigig yaw-yaw sa akong mga anak." Nya, naa pa gyoy mga gitawag niya plus factors. Nilambo og maayo ang iyang negosyo, midaghan pa gyud. Nako, ayaw pagsigig hunahuna anang paglambo sa imong negosyo kay kwarta ra ba na. Basig mailad ka nga ang pagpalit og slot or ang paghatag sa imong kinabuhi dinhi simbahan para lang mulambo imong negosyo. Di na mao. Pakapin ra na isa mo gini akong gihunahuna, Pader. Pakapin ra gid ni ug wa ni okay ra gyud. Ang importante nga makapugong nako sa akong kasuko nga di na ko kayaw-yaw sa akong mga anak. Hasta ninduta na, no? Kabayran ka nagsapi di ay. Una, congratulations sa namalit na tog slot. Pero naapay daghan aron di na mo makayaw-yaw sa inyong mga anak. Palit pa mo, palit pa more. So atong SBF dag para nis atong kumbinto, amot kanus ani mahurot, pero hotdon ta gini ha. 500 pesos ra man eh. Nanatay 19,073 ka slots mahalin, naapay 40,927 ka slots nga available. Ug mahurot ni nato karong buwana o di ba sunod buwan, ah, okay kayo. Palit lang kitag 500. Basta na kay 500, palit dayon. Nya ngato sang DCHS, human ra ba ni nato nagamit, refund na lang ni. Salamat sa Ginoo kay ning os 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 na gyud. Nanatay halin 22,199 na analay 7,801 ka slots nga remaining, tag 200 pesos per slot. Yan doon na sa ni siya 30 22 slot challenge nga tag 4,400 na nasa tay nadawat nga 362 ka 22 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Simple ra kay kog i-advise ninyo, basta naa moy 700 karon, ipalit dayon. Kana makatabang na na sa atong simbahan. Ug unsa may sukli ni ana? Mulihok ang kinabuhi ni Kristo diha sa imong kinabuhi. Ang imong gikaon panahon sa misa, mulihok siyag maayo kay ngano man imo mang gitagaag trabaho ang imong kinabuhi. Trabaho nga Dios nun kaning pagpaambit. O dili lang sa dinhi anhi ka mamalit og slot. Adto ka mo donate, kinsa dihay ipakita sa Ginoo nimo nga angayng tabangan. Nasa niingon ako diri, "Pader, kaniragi ako usang ma-share kay ako lang gibahin-bahin ang among parokya nang inahanglan sad nya ang amo sang kapilya ayuhonon kay padong ng pista. Mo adto la sa kung adto, Pader." Nako, kana mo'y nindot. Kana bang wa na ka maghuna-huna nga kini ra gyud tibuok na simbahan Catholic universal. Ah, kita sa bitaw dinhi, wa man sa ta maghuna-huna nga ang ato ra gyung parokya atong atimanon. Ato man sang giatiman ang tibuok archdiocese o unsay panginahanglan nga makaya nato ug ang uban pang mga parokya sa lain-laing mga dioceses dinhi sa atong nasod o bisan gani usahay gawas pas atong nasod ato pang ipangtabangan. Mao na siya'y gitawag nato Catholic Universal Outlook, one body of Christ. Sige, katapusang lingi, ingna mukaon man jud karog Ginoo, padayon pa kag palit og slot. Ingna. Ha? Padayon pa? Ah, sige, padayon pa more. Kung imo gani nang padayonon, congratulations. Pero di na ka mo padayon, basig mamatay ang imong kinabuhi.